kasabot sa akong gibati. Kay lakon ko nga kanaluoy nga bawo di masabot kay madung gabi karon day guys adlong Domingo unsa gabi na karon ra ko nag-film kay basta adlong Domingo dari di ka kalugar og film kay ang palibot kuan kanay magpa-sounds left and right unsa naginahin ako sa tingog kay gabi na alas 9:30 na basin ang pikas nga tuog na unsa guys mag story time sa lamang ta karon kay malagi ganap karon adlong Domingo unta pero wa mi makagawas darami dari sud sa ang kwarto unja ako day guys kalawis Ginoo naulian na day ko naulian ako huba kagabi unja daghang salamat guys sa mga ningtan-aw sa ang latest nga upload. Daghang salamat kadto ninyo guys. Inja katong uban nga wa na ma shout out. Sa sunod na lamang ko mag shout out kay kanang nay isa ra ko cellphone. Wa ko nakalista sa mga pangan ug sa tuyang ipang shout out inja. Kanang nay wa ko kasag-upod sa uban. Ako'y malantawan sa mga nga sa sunod na lamang ko mag-shoutout sa uban nga gusto magpa-shoutout kay maglista ako wa ako nakalista diya karong adlaw kanahan na ako ba nga tanang na iwa pa may samang sitwasyon karon nga dari kanahan na ako nga lami ta ko numo soroy lami mag window shopping kanang bisag wa tay kwarta basta magsuroy-suroy ra kay ma-relax mo ta ba makakita tag view makakita tag mga tao sa mga sitwasyon dari kuan di pud lalim kay karon pa man ko nakatry nga tanang nay maglundok ra hindi saan malagi ni nga napa malagi may mission nga palagi mahuman. Diya. Pasensyan mo guys o sunod-sunod ko nga mag story time sa kay baon na mo diya. Sa katudi ay ning comments na nga boring ko no nga na bitaw guys nga mga tao bitang wa kasabot sa mga sitwasyon ako karang di po ko mamugos sa mga tao bitaw nga sige kasungot sige kasungot sige kapangat kanang gipang upload na pangat kay boring ko no isa ra mo gunay ang ni buhatan pwede ra magudpud mo di mo tan-aw kaysa mabuhi mo istorya maingan nga boring way lami ako mangkan man ko boring way lami pero depende sa tao na bisag boring salamat gyapon ko kay bisag boring way lami kanang nay namang gyapon ning tan-aw pero alam panganjo mamalagi injong ko ang di malagi pare-pares ang tao na may tao laging di maangay nga ni mag-istorya boring ko no ako nila may way nahangot ana adyo lang magtanaw marayang hanjo adyo magtanaw kay basig high blood ra mo nga sa harabang mga di pang upload nagsigir ra ba ko istorya Inja, agad to pong mga commenters bitaw nga sobra rapod kaadyo sila mga istorya. Kana mga insulto, sakit kadug mga ipang comments. Na sadyang idiretso og hide user. Ug di ko mo hide user silang i-block. Kay kuan maguna sila mga toxic. Kanang nayo sila kahibaw sa tinigada mong sitwasyon ari. Inja kani panghanggi pang share guys, di mapuding og content. Kuan man nga mo kanang daily vlog. Mo share mi sa mga adlaw-adlaw nga
pangitabo ug ginsay among gipangbuhat mga ingana ra magud na guys, basta daily vlog nya adyo ko medyo pangitay og video nga kanang di boring kay expected magud ng boring labi na nga nila mag-istorya ra. Anja pasalamat naman po ko sa mga tao gajud nga tinuray nga ning suporta kay kananay nisabot ra pud sila sa among sitwasyon dari. Anja naday ko i-share ninyo guys ba kananay ganina di ay kananay nitawag si Aisa. Anja ako gikulbaan ko ug taman kay ako may gipangita dito mang tiri ning tawag. Anja ako gipangita anja gikulbaan ko kay kada bitong pinakurat ug haakon ko nga naabi ko ug kanang nay tabo kay maghaas mamaalits. Anja basta kay pinakurat ang pag-istorya og haako amo to sa diyang nagka-istorya nami kuan ipahibaw des Aisa nga si Aliana de ay kuno kuan na kanang nag-means na karon jung adlaw. Anja mao to nga ako kasabot sa akong gibati kay lakon ko nga kanaluoy nga bawo di masabot kay ang habat ang gusto guys mabitong nihawa ko sang trabaho kay aron matutukan na sa Aliana. Anja kay may sa man ro namin naglakaw-lakaw sa ato kadungog mo guys, pasensya na mo darong guys ha. Sa mundo sa mundo lakaw-lakaw madik mo lang kung sa marang magnetaw lapit sa bintana. Anja guys, asaray ko nagto. Mahalag ito guys. Ngawa ko kasabot sa gibati. Nga, nakaibaw ko nga. Gimins na sa Aliana. Anja. Kuhan malagi ka na mamalagi ito ang plano. Nga, mundang na kong trabaho. Muli na ko amo nga kaya ako nalagay pa yung atiman ni Aliana. Ay, nuro. At sa guys, tanaw na nuro. Adyo ko kasabot guys ang ano ron. Ito guys na undang nagdang sige lakaw-lakas ato. So mamon to guys isa dyan ang plano nganong kanang niundang na ko sa trabaho aron po matutukan na lagi na sa Aliana. Anja wa malagi po may magdahom nga nagkasakit na rin ang manghod. Siguro plano siguro pas Ginoo nga mundang na kong trabaho kay mawalagi day ni naday po yung purpose nga si Tiri may ngani si Aliana bisan kanay sakit sang buot ba nga ang bidyaan. No choice man po nja apang ginahon na bisag hasang bidyaan dagto kanang naiwa mo po sila pasagdi kay kanang pinangga ba dyan po na siya sa mga ginikanan ug mga ubang igsuon way member sa among pamilya nga di si Aliana pinangga ka dyan sa Aliana dyan nja bisan pag nga na pinangga siya gusto nta po lagi po ko kanang ako na magbantay ni siya hasang matutukan kay daghan ko ganang plano pa ni Aliana nga siyang matudluan nja
Kanang nay magpasalamat day po ko sa grupo sa mga autism. Kay naman ko giapilan nga group kanang autism. Basta kay nay grupo about sa mga autistic bitaw nga nay mga ginikanan nga nay mga anak nga autistic. Daghan ko kadyo dito nahibaw-an ug say angay buhaton. Ang uban nga mga ginikanan nga ni-share sila og mga idea ug ginsaon pag-handle ug sayo angay buhaton sa inahan nga nay anak nga parehang alyana. Diyan karon na ginakanana ako nga kanang nay dapat di sa owner ako ni apil og mga grupo sa mga inahan nga nay mga anak nga autistic. Kaya ang daghan na gadyo ko na nakuha ang mga ideya nga wa na mahibawi sa una. Diyan adto sa grupo ning share ko about ni Aliana. Daghan kadyong mga ning comments na daghan sila mga suggestion nga na nakatabang jud na. Diyan na si jang i-apply pohon ug makauli nako. Diyan kanang nay napo ko gi-order kay na may niingon nga mag-order ko na ko kanang natuingan kanang nay ano bitang matrin nagkamot ni Aliana sa pagsuwat kayo magalis sa Yumi. Nakalimot ko guys na mo isang dila. Basta mga gamitin na siya para ma-practice si Aliana sa pagsuwat. Maana di diyang kamot sa pagsuwat. Daghan kadyo silang mga tips nga gi-share. Pasalamat ko kay kananay tagawat guys ba nga di pa na sa Aliana mapa-eskwela. Karon malagi kay isarong buwan na November naman ron nagtuod ko nga ang ubang mga speed nga eskwelahan nag-start na din na sila kanang klase. So puhulog makauli ko kuan ana lamang i-apply tong hang mga nahibaw-an ni Aliana. Ang pasalamat lagi ko dito sa grupo nga hanggi apilan kay nagkan kadyo ko na hibaw-an. Hindi mo dumundang guys kung sa man ron. Ako kasabot mo sa ron. Diyan guys, kananay alas 9 naman. Diyan na palagi sige tinab-tinab sa ato. Hala naman yung undangan niyang pag-fail. Diyan. Ugma po hindi guys, mga to dahil mga Philippine Arts Center. Diyan. Mabot po si Ate Ruby. Diyan. Kananay ang ubanan si Tiri kay kuan man kanang nay mag-adjust na po sa iyang warfarin kinahanglan man siya kuha ang dugo. Every 2 weeks man siya para mag-adjust sa iyang warfarin. So ugmapon lagi sa jumig mata. Mga lasing ko pa mata na mayroong nagabot dito pohon. Masadjumi kay diarabas ni Agi. Grabe ra ba jang dugaya ang doktor ning basa sa result sa iyang kanang nay laboratory sa iyang kanang nay protombin. Mautong na natanggong ni dito pila pud ka oras. Manang ugmapuhon mo sa jumi. Diya guys, mara to yang gi-share ninyo karong adlaw. Diya. Daghan kayong salamat sa mga way puas nga nagsigig tan-aw. Diya. Mga adyo kong pasensya na itong nagsigig reklamo nga boring way lami nga na. Pasensya na kayo. Ako di medyo po ko yung sa una pa mga guys ni mga ko yung garaan. Seryosohon ko dahil sa pwede mo kalitra ko gara-gara mo kalitra ko suwagit karon di mo maboring. Gusto pwede manghuam ko batasan nga dito ako kanang mo kalitra ko gara-gara nga di medyo ko garaan. Sa mga tao nga giboringan aming guay nahot pwede ra pud mo di mo tan-aw. Mara na yung istorya ninyo adyo na mo tan-aw kay arong di mo ma-high blood hindi mag-comment sa rabang mo diha kanang na di rabang din makag-iro may rabang mo guay nahot undang nag-vlog kay
Way nahot. Way lami, boring, bisag sa idyang pangistorya. Sa mga na nga, ang yan, jo, adira lang mong tanaw. Kaya maraman dyan ay solusyon. Huwag mo ganay sa katao, anong magantos pa, mong tanaw, anong mag-import pa, magajabong ngari sa ang balay. Import pa, magajabong li nga. Mga kamuganahi, giburingan makamo. So, maura to. Salamat sa mga nangantos. Hindi. Pag-amping mo kung asaman mo. Bye-bye.